magligid ko mga kaibigan. Oh, usa ni raspa di ay. Kaya akong ipaka. Rooster. Akong kandang na manok. Naamoy mga manok, kunya naasad moy kamuting kahoy, ingon ani kasaba. Ani pag raspa mo, maglidgid. Ayun, ipakaon sa inyong hanga manok Bisaya. Ibuwad aron mauga, aron dili madaot. Nya isuod lang sa sako, hindi ka uga. Isang mga 1 year, isang taon, dili na siya mabaho, dili madunok. Basta uga lang inyong isuod sa sako.